Bulkit mo na! Bulkit! Uy, buka! Pwede na ka dyan sa... Yawas! Napugos man tagagi diri ah! Naamog yung magatang nito good ba? Mag-ama! Itong likaw gadik! Di na siguro ko ma-arkila dito eh! Balik na lang siguro ko dito sa arkilan sa una eh! Kung dito manggod, basig dito ko mamatay! Sara, mag-ukrang pa ko nila diri! Uy, kanal man din eh! Asan itong mga royag bulkit, di ba? Balik lagi, di ba? Papa, puro ba kuyo po? Maligay sumay ito sa napko po. Ako, hindi patang, di ah. Sige na ko ito makaya ba? Isog ba itong tawa na to? Kasi lang ah, maagi to, di. Bunalan din ako saan eh. Padre! Apa rin? Isa nga pa! Paano ka itong surusurig bulkit ba? Ay, nato natrasa sa inyo na ipon? Tataan sa mga lagi? Nato nagasurig burkit lagi! Oo. Putik, nagpuan sa mga tubay! Nalagok sa mga tuba! Kanino? Kasabay nyo ta! Ano ta? Nagsuroy ta! Asi? Kasi makitaan sa unahan ba? Ay pa. Nawar lagi. Pang. Tin ngayon, may customer no? Yali, patay sa bulkit oh, tay mingawa na eh. Asa na kato kung tusba na ba? Lutig bulkit ano yung mga tirador ko, lutig bulkit ano. Ay katong si Mande. Oo, itong marama ba itong kina... Kuan nga bulkit Wala na ba ba? sa bay duty sa dali ng natin, ha? Mat naman ibalik. Palagi ka balik no. Asa na katong bata to? Bata ato. Kuan naman nagpakita diri ah. Boss! May buntag, boss! Tara oh, nagpalibak ang buang. Grabe ko di palibag ba? Dapat kliklik ba? O gani. Oh, karon pa ba ka balik diri? Wala ko tirador mamulkita diri ba? Karoon lang lagi, boss! Nagbalhin lang, nagmigbalay lagi! Ito na ako sa pikas na garkala, kay Laura sa mua! Sorry bulkit na ako kuan ron, trada ron, kay mingaw ang pisto-pisto! Yate, sorry bulkit tadi mong trada ron bay. Pang millennial man kay na. Advance mo gayo. Nya. Anong nibalik mo ka diri ron? Mingaw yung panoray? Di mamingaw, kusog man! Ang problema lang, hey mga tangay dito, adik og liki! Nya, ako sa mo ka diri. Isa, makadiri nga, gibiyaan, nabiya ko nimo sa panaderya, katong agi! Basta apuya kayo, isang inita pa yun! Asas! Basta nakutok dali mo. Balik na pa ka diri no. Ate, ibala naman daan ba eh? Arkilan lang ako daan ba eh? No. Sorry na ako dito ba? Naon sa may kana patida. Kuan, sagat sa ngadlaw, okay na? Ani, dito ka. Oh, dala na ito. Dala na ako ha? Oh, Sige. Dili ka kagad siya tong sigato sa adlaw, boss. ilang. Hingaw pong bulkit rin. Mapatap ta gamay. Oh, mo lagi. Gabo, tapos ako! Bulkit mo na, bulkit! Bulkit! Bulkit mo na! Bulkit mo na, bulkit! Bulkit mo na! Bulkit mo na, bulkit! Bulkit! Distingan, siguro na ako ni Dre Iriabe. Murag kusugay ng magpabulkit Dre ba? Bulkit mo na, bulkit! Bulkit mo na mga silingan! Init na daan! Bulkit mo na! Bulkit! Bulkit mo na! Bulkit mo na! Bulkit! Bulkit mo na! Bulkit! Tani nga! Ano man ang kitay ka suroy ba yun? Isita dyan sa kuwa oh. Bapaan mong papa ba? Magkitay? Oh, Bulkit mo na, boss! Pamilyar sa kuha ng mulkitaya na ba? bilas mo na? Oh, oo nang nagbulkit sa kong interior sa una nagipurma niya guys. May tara na bigyan na! Naglagot mo rin mo na. Dagot na na ba eh? Iskit ra, katong ta. Takit na. Bulkit mo na! Bulkit! Uy, buka! Pwede ka dyan sa ha? Nagsuga, braga sa buwang eh.
atletik man kaayo bay. Pangdabraa makigdagan. Ya, aton. Eh, di ko sugab dagan sa buwan bay, pangdabraa kagdagan. Kit naman tani. Puta ba sige kita usanan? Gaanan ako atay. Was, mata. Sige sa tanar, magyapon sila. Wala na bayato sila gyud sa. Pero sige lang. Bulkit magyapon ta. Bulkit bra, bulkit. Bulkit bra, bulkit. Bulkit. Sa may pagabulkit dire nga. Sagingan man ni dire. Langgam siguro mapabulkit dire. Bulkit.